misteryo sa kahayag, ang pagsangyaw sa ginharian sa Dios. Miingon siya, miabot na gayud ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa, hinusuli ug biyai ang inyong mga sala, ug tuuhin ninyo ang maayong balita. O Maria, inahan sa pagpaminaw, igampo mo kami. Hinaot nga ang among mga pulong, mapuno kanunay sa kaayo ug kaluoy. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Amahan namo sa ngalan, ihatag ka namo karuan nako, uwasay doa kami sa among mga sala, inulan na sa iyo kami sa mga nasala namo, uli mo kami ulan sa kasulay, hinunuan mo sa kami sa lautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaag kanimo. Bulahan ikaw sa mga bayi nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga